Gibana-bana dul-an sa usa ka milyon ka pesos nga balor sa mga counterfeit ka produkto sa usa ka brand sa cellphone ug accessories ang nasakmit sa NBI NCR sa upat ka mga tindahan ug gadgets and accessories sa may Colon Street, Dakbayan sa Sugbo. Ang report ni Femari Dumabo. May pinapahanap ng cord na item. Okay? Yung Huawei. Kung mayroon kayo, di kailangan kunin namin. Alas 11 ganihang buntag, dungang girumbo kining upat katindahan sa mga cellular phones, gadgets ug cellphone accessories sa mga sakop sa NBI NCR. Dala mga search warrants nga gi-issue sa RTC National Capital Judicial Region Branch 46 sa Manila. Kalabot sa kalapasan sa Section 155.1 in relation sa Section 170 of RA 8293 kung trademark infringement. Sa ilang pagsusi, gipang display o ganaosab gipang stocks sa mga bodega ang mga peke nga accessories sa usa ka brand. Mawi ilang gipang sakmit. The representatives of Huawei, represented by Mr. Lee Baumgartner, filed a complaint with the NBI, and this case was signed at NBI NCR. Then surveillance was conducted, test by operations were conducted, and it was proven that indeed they are selling. Matod sa brand representative nga 11 katindahan sa dakbayan sa Sugbo ang ilang gisurveillance ug kining upat mo ay dayag kaayong mga peke kay migamit kini sa ngan sa ilang produkto. Nakadaot kini sa pangan sa maong brand, ilabi na nga bati kayo ang quality sa maong peke nga gipangbaligya. Well, there are many counterfeit items on the markets. They're actually being flooded, and it's affecting the actual brand, wherein it's taking part of the market share and it's tarnishing the brand. Huawei, for example, in this case is a very good brand. However, with counterfeit items in the markets and selling online, people are buying substandard quality. Matod sa usa sa mga manager sa usa ka tindahan nga wa sila kay bawo nga peke di ay kadto. Ang supplier kay di ko kay bawo asa ang supplier jud. Yes. Di jud ko kay bawo. Pero kabaw mo nga piki ni. Kabaw ka nga piki ni inyong gipaligya. Dili pod kaayo ko kay bawo, nang tuora pod ko ang uban kay original ana. Ang mga peke nga produkto sama nining charger mapalit lang sa 120 pesos matag usa. Apan ang original nga charger mapalit sa kantidad nga 1,200 pesos ngadto sa 1,500 pesos matag usa. Nasakmit usab ang mga peke nga earphones, batteries, adapter ug uban pa. Wahinuon nasakmit nga mga counterfeit phones. Dadon sa kauluhan ang nasakmit ng mga produkto, idokumento o mamahimong mga ebidensya nga magamit sa pagpasaka na og kaso. Humani ini, gubon ang maong mga produkto. Cases will be filed in court. Firstly, before the Office of the Prosecutor of Cebu for the said violation. And then investigations will be conducted by the Prosecutor's Office of Cebu City. We have a choice of filing a case. Actually, it's on a negotiation right now, depending on the number of products and depending on how much information they're willing to give out. These are small fish. It's still important, but we want the bigger fish. So, hence the negotiation to find out their source. The supplier. Yes, the supply chain. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.